tagsaka itawag ka sa pag-alaga sa tiunay nga paghala pagkadagan sa anihon pagkanihit sa mga nganikaron hatagan unta kita sa Ginoo o daghang mamumuo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, usa kini ka misa pasalamat tungod sa grasya nga akong nadawat alang sa katawhan sa Dios. Ika-20 ka tuig na ko karon nga pagka-obispo o mibalik sa akong panumduman ang milabay nga 20 ka tuig. Hinautunta nga kini panalanginan o padayunon ang pagpadala sa iyang grasya aron ako pong ikapaambit sa iyang katawhan. Ug busa aron maandam kita nga magasaulog nining santos nga misa ato karon nga hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaal ang kanamo, Ginoo kaluy kami. Kaluy-an ang kita sa Dios nga makagagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, dadon ang kita niya ngadto sa kinabuhing dayon, himaya sa Dios didto sa langit o kadait sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Dios langit nung hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagadaig kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Hesukristo bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyog. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon o Hesukristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Magampo kita. Tunhay nga Dios magbalantay sa katawhan, ikaw nangulo ug nagmando sa imong simbahan uban sa kaayo ug sa gugma. Itugot nga imong alagad, imong piniling magbalantay sa panon nga imong katawhan, magmando unta nga obispo sa ngalan ni Kristo. Himua siyang matinumanon nga magtutudlo sa imong pagtulunan, pari nga magsimba kanimo ug maalamon nga tigdumala. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa unang basahon ni Samuel. May tawo nga taga-Rama sa kabungturan sa Efraim. Ang ngalan niya si Elkana, anak ni Hiruham, nga anak ni Elehu. Si Elehu anak ni Tuhu, nga anak ni Suk, nga taga-Efraim. Si Elkana adunay duha ka asawa, si Ana ug si Penena. May mga anak si Penena, apan si Ana wala. Matag tuig magatuan si Elkana sa Silo aron pagsimba og paghalad og mananap nga sunugon ngadto sa Ginoo nga labing gamhanan. Didto mag-alagad ingon nga mga pari ang duha ka anak ni Eli nga si Ofni ug si Pinehas. Inighalad ni Elkana og mga mananap nga sunugon, hatagan niya usa ka bahin si Penena ug tagsa usab ka bahin ang mga anak niya. Apan bisag mas gihigugma niya si Ana, hatagan lamang niya usa ka bahin.
kay wala man siya tagi sa Ginoo ug anak. Tungod niini kanunay biay-biayon ni Fenena si Ana. Bugal-bugalan siya ni Fenena, matag higayon nga siya moadto sa balay sa Dios. Busa si Ana maghilak ug dili mukaon, ug si Elkana ang iyang bana muingon kaniya, Ana, nganong naghilak ka man, ug dili ka man mukaon? Unsa may imong nagul-an? Dili ba di ay mas bililhon pa ako alang kanimo kaysa napulo ka anak nga lalaki? Ang pulong sa Ginoo. Kanimo Ginoo, maghalad ako og sakripisyo sa pagdayi. Kanimo Ginoo, maghalad ako og sakripisyo sa pagdayi. Unsaon nako pagbalos ang Ginoo tungod sa tanang kaayuhan nga iyang gibuhat kanako. Imnon ko ang kupas sa kaluwasan ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Kanimo Ginoo, maghalad ako sa sakripisyo sa pagdayi. Tumanon ko ang akong mga panaad sa Ginoo sa atubangan sa tibuok niyang lungsod. Bililhon sa mga mata sa Ginoo ang kamatayon sa mga nagmakaanunayon kaniya. O Ginoo, ako ang imong sulugoon, ang anak sa imong alagad nga babayi. Imong gilugti ang akong mga talikala. Kanimo akong ihalad ang sakripisyo sa pasalamat ug sangpiton ko ang ngalan sa Ginoo. Kanimo Ginoo, maghalad ako og sakripisyo sa pagdayi. Tumanon ko ang akong mga panaad sa Ginoo sa atubangan sa tibuok niyang lungsod. Diha sa kahawanan sa balay sa Ginoo, diha sa imong kataliwad-an, O Jerusalem. Kanimo Ginoo, maghalad ako og sakripisyo sa pagdayi. Ang Ginoo manaag kaninyo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Sa dihang nabilanggo na si Juan, miadto si Jesus sa Galilea ug nagsangyaw sa maayong balita sa Dios. Ningon siya, miabot na gayud ang panahon nga maghari na ang Dios. Busa hinulsuli ug biyai ang inyong mga sala ug tuuhin ninyo ang maayong balita. Samtang naglakaw si Jesus sa daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka mananagat, si Simon ug ang iyang igsuon nga si Andres, nga namukot. Unya si Jesus miingon kanila, kuyog kamo kanako ug tudluan ko kamo sa pagpanagat ug mga tawo. Diha-diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon si Jesus sa unahan ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan, mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan nag-andam sa ilang mga pukot. Sa pagkakita ni Jesus kanila, gidapit niya sila sa pagsunod kaniya. Busa gibiyaan nila ang ilang amahan didto sa sakayan uban sa mga sinuhulan ug mikuyog sila kang Hesus.
ang Ebanghelyo sa Ginoo. May buntag na tong tanan. 20 years ago, Enero 10, 2002, sa dahil ako giordinahan pagka-obispo para sa prelatura sa Isabela de Basilan. Pero wala pa ako ma-obispo, gitawag ako sa nunsyo nitong mga Nobyembre 13. Nag-istorya kami, ang nunsyo at that time, si Arsobispo Antonio Franco. Unya, nangutan na siya bahin sa Basilan. At that time, it was the height of Abu Sayyaf. Kaya kada gabi na patay, dunay mga terorismo nga gihimo. Nya kining lisod yung gayo ang Basilan at that time. Gani ang mga eskwela, shorten man ang mga klase, kay papulion na yun ng mga bata. Nya kuyaw o lisod yun kaayo ang kinabuhi sa Isabela o Basilan at that time. So November 13, naging istorya ka na ko ang nunsyo. November 13, 2001, 2001. Unya, nangayo siya o mga panghitabo sa Basilan, nangutana siya bahin sa mga madre, mga kaparian, mga ang bukasyon, unya, kumusta ang katawhan. Ang akong gisulti, ang unsa ra po'y akong nasinati, ug akong nakita. Unya tingali human sa mga usa ka oras namong pag-istorya, gingnan ko niya, the Holy Father has appointed you Bishop Prelate of the Prelature of Isabela de Basilan. Do you accept? Nya nasiga akong mata. Nya dugay kong litubag. Nangutana siya, iya kong murag giuyog niya. Are you listening? Do you hear me? The Holy Father, iyang giusap, the Holy Father has appointed you Bishop Prelate of the Prelature of Isabela de Basilan. Unya, tungod kay iya makong giuyog, moto kong giingnan siya nga, namati man ko nimo. I heard what you have said, but I have to weigh the pros and cons. Akong gitimbang-timbang. Unya, usab, ako siyang giingnan nga, nakaibalo ba, nakaila din akong Holy Father nako, nga kadaghan sa tibuok kakaparian sa tibuok kalibutan. Ikaduha, iya kong gipili, dili ra ba ko bright nga pagkapari. Nga ikatulo, dili man po ko santos. Then the striking statement of the nuncio at that time was, the Lord will give grace to your office. Moto iyang pirmi, moto mituhog yun sa akong kasing-kasing. The Lord will give grace to your office. Pero lingon ko nga, mag-ampo sa ko. Wala pa ko mudawat ani. Muadto sa ko sa kapilya. Pagabot ako dito sa kapilya sa nunciature, nag-ampo ko. Lingon ko, ako rin dawaton Ginoo. Nag-usab mig istorya. And then the nuncio told me, never do not prostrate the will of the Holy Father. You have to accept this. Murag namugos naman yun to. Utong ha, kining akong gidawat. So, mauto, iya din gingon nga, kanus man nimo ni ipahibalo sa katawhan. Ningon ko nga, tingali, November 21. So, November 21, that was the time that it was announced to the faithful. November 21, 2001, ako napiling obispo. Unya, sa diha nga, nangutana siya, why November 21? Ang November 21, piyesta man na sa Birhen sa Rigla, sa Sugbo. Niya akong giingnan nga, sa November 21 god, gagmay pa mi. Gusto na pumuntahan nila. Sa November 21, kada November 21,
pundokon man mi ni mama. Nya mangadto man mi sa kining Lapu-Lapu ngadto sa Opon. Nya kining memorable nga adlaw tungod kay kining looking forward to it man po inig Nobyembre 21 nya makasakay ka og kining murag barko-barko ba may pata mga 1960s o 50s kining malipay na magyud ka kaayo moto nga Nobyembre 21 usa ka naka memorable day po sa akong kinabuhi moto nga giproklamar ako nga gipahibalo nga obispo sa Nobyembre 21 unya kining giordinahan ko pagka obispo sa Enero 10 karong Enero 10 2002 so I was nominated as bishop of the Prelature of Isabela de Basilan on November 21 2001 and ordained as bishop on January 10 2002 unya dito ko giordinahan dito sa Zamboanga sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception sa Archdiocese sa Zamboanga. Ug ang ordaining prelate mao si Archbishop Carmelo Morelos, namatay na. Ang homilist si Archbishop Romulo de la Cruz, namatay na po. Unya ang co-consecrators si Archbishop Angelito Lampon, at that time he was the bishop sa Jolo, and then also Archbishop Antonio Ledesma, at that time he was the bishop of Ipil. Pero ang ako ning gisulti ninyo tungod kay kanang 20 years ago kanang kuan jud kayo sa mga kalisod ug kalipay unya mga naapoy mga pribilehiyo ug mga panalangin nya nahinumdum pud ko ang ebanghelyo karon gahisgot bahin sa pagpili sa mga disipulo si Andres o si Simon si mga anak ni Zebedeo usab sila si Santiago ug si Juan gipili sila unya sa ilang pagpili ang Ginoo mitawag lang dayon nila unya kining mitubag pud sila unya sa ilang pagtubag ang ila ra gyud nga gihimo mao nga misugot sila sa gisulti sa tanyag sa tong Ginoo kana bitaw ila bitaw gibiyaan ang ilang seguridad, living the comforts of life, ilang security. Tungod kay ilang security, mao man to ang kining sakayan ug ang pukot. Ang ilang security, mao man to ilang papa. Pero sa diyang gitawag sila sa Ginoo, wala sila'y ifs and buts. Ang ilang yung gisulti, yes. Ni follow dayon sila, misunod dayon sila ni Jesus. Pamalandong po din nato nga kung kita tawgon sa Ginoo, kinahanglan gyud nga kanang atong isurrender sa Ginoo. Wala tay mga kondisyones nga ibutang kundi isurrender ra gyud sa Ginoo. Mura magnagipangayo sa Ginoo nga kanang musalig ta niya unya atong hugtan ang pagtuo unya ato gyud nga ubanan diha sa pag-ampo. Ug mao kini ang unod sa atong ebanghelyo karon nga misalig sa Ginoo unya ilang gihalad ang ilang kaugalingon ngadto sa Ginoo unya sila sa kanunay usab ga uban sa Ginoo diha sa pag-ampo. Sa ako pud nga pagka obispo importante gyud nga musalig gyud sa Ginoo unya ubanan gyud sa pag-ampo. Unya maong pagsalig sa Ginoo ato pud ning ihatag ngadto sa mga kaparian. Musalig ta o mutuo sa mga kaparian. Ila na kanang kargo sa Ginoo kung ang akong pagsalig o ang akong pagtuo diha kanila dili nila puy-an. Basta ang importante mao nga musalig ako kanila o mutuo ako kanila sama nga ako gisaligan o gituuhan sa Ginoo. Ubani ako ninyo sa akong mga pangamuyo o pag-ampo, ang iyon ko kamo nga sa kanunay iapil ako sa inyong mga pangamuyo. Salamat sa tanan nga miduyog kanako nining 20 ka tuig. Memorable kini tungod 20 years kay para nako miabot ag ko 20 years sa mga kalisod ug kapakyasan sa mga mga limitasyon, mga kasalanan. Pero sa kanunay ang Ginoo nagauban
o hinaut unta nga iya pa kong ligunon. Usbon ko dinha sa pagtawag sa Ginoo, ang ato ra gyud nga buhaton mao nga kita musalig kaniya ug atong isurrender natong kinabuhi ngadto kaniya. Kung dili gilita musalig ug musurrender ngadto kaniya, sa ato pa diay lain day nga atong gisaligan. Pero kung ato giling ihalad ug ihatag ngadto sa Ginoo ang tanan, ang Ginoo muhulit unsay kulang diya kanato. Usbon ko sa diya nga ako giingnan sa nunsyo nga gipili ikaw o gi-appoint nga obispo, ningon ko nga dili ra ba ko santos, dili po ko bright. Unya kini nailhan pa dito sa Santo Papa. Unya sa diya nga mi argue gyud ko niya nga dili lagi ko santos, dili lagi ko bright. Ang nunsyo miingon, the Lord will give grace to your office. As if telling me that I have to trust Him, I have to trust the Lord, and I have to put my faith in Him. Muna ang akong episcopal motto, Fides et Spes, meaning pagtuo o kining paglaom. Kay kung kita na ay pagtuo, kita usab mulaom, o kung kita doon tay paglaom, kita usab mutuo. Padayon usbon ko ang akong hangyo nga iyam ko ako kaninyo o ginaot unta nga ang kita magtambayungay aron maugmad nato ang gingharian dinhi sa yuta o kita mamahimo gayud nga tinuod nga mga masumusunod sa atong Ginoo. Karon manindog kita ug atong buhaton ang katilimbanong pag-ampo. Isip tinudluan nga managat og mga tao atong ihalad ngadto sa atong langitnong Amahan ang mga panginahanglan sa atong katawhan ug sa matag pangamuyo kita moingon, Ginoo panalangini ang among kinabuhi. Nga ang atong mga kaparian nga gitawag sa Dios aron mahimong mga mananagat sa katawhan, moatubang sa hagit sa pagbag-o, pinaagi sa ilang pagtabang sa mga makasasala, mga kabus, mga dinaog-naog, mga masakiton, mga biniyaan ug sinalikway sa katilingban. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga nangalagad sa gobyerno ilabi na kanila nga gitahasan sa paghatag sa bakuna kontra COVID-19, magmaligdong unta sa pag-alagad sa katawhan ug mahatagan unta og maayong panglawas ug panghunahuna. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga misyonero mahimong hanas nga mosangyaw sa ebanghelyo pinaagi sa ilang pagsaksi sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Nahikapon sa Ginoo ang mga masakiton, mga gihasol ug ang mga nag-antos sa hunahuna ug sa lawas. Magampo kita sa Ginoo. Nga sa atong pagsaulog sa ika-20 nga tuig nga anibersaryo sa pagka-obispo ni Archbishop Martin Sarmiento Humuad, siya unta panalanginan sa Ginoo sa igong grasya aron siya magpabiling matilud-anon ug aktibo sa pagsangyaw sa maayong balita sa kaluwasan. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga minahal nga nangamatay magpuyo diha sa kalinaw sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Dios, dungga ang among mga pag-ampo ug himuha kaming takos nga mananagat og mga tao ug sa bisan unsa nga tahas nga buot mong ipabuhat kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo.
Dayon ikaw Ginoong Dios sa tibuok kalibutan kay gikan sa imong kamanggihatagon nga dawat namo kini nga mong gihalad kanimo ang paan nga but sa yuta ginama sa kamot sa mga tawo mamahimo kini nga paan sa kinabuhi alang kanamo. Dayon ikaw Ginoong Dios sa tibuok kalibutan kay gikan sa imong kamanggihatagon nga dawat namo kini nga mong gihalad kanimo ang binong abot sa yuta ginama sa kamot sa mga tawo mamahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Madawat unta kami nimo Ginoong Dios ug makapahimot kanimo sakripisyo nga mong gihalad sa kasing-kasing nga mapaabsanon ug maynulsolon. Hugasi ako Ginoo sa akong kadautan ug libisi ako sa akong kasaypanan ug kasalaan. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron ang ako ang inyong sakripisyo, dawaton ng ta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Dawata Ginoo kining mga gasa Dawata Ginoo kining gasa nga among gihalad kanimo alang sa imong ubos nga alagad kay imo man siyang gihimong halangdon nga pari diya sa imong katawhan hatagi usab siya sa mga grasya nga maghimo kaniyang apostol alang sa kabuluhanan sa imong panon. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong gayod, sibo og makaluwas nga kami sa kanunay ug sa tanang dapit magpasalamat kanimo o Ginoo, santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Kay ikaw mitudlo sa imong bugtong anak nga labang pari sa bag-ong tunhay nga kasabutan, pinagi sa pagdihog sa Espiritu Santo, ug tungod sa imong walay sukod nga kaayo, mibuot ikaw nga ang iyang bugtong pagkapari magapadayon dinhi sa simbahan. Ang katawhang sinagop iyang gidayanan sa pagkaparing harianon gawas niini tungod sa inigsuong kaayo pinagi sa pagtapion sa mga kamot, mipili siya og mga tawo nga iyang gipaambit sa iyang pagkaalagad alang sa mga butang nga Diosnon. Kini sila sa ngalan ni Kristo nagabag-o sa sakripisyo sa katubsanan sa katawhan. Sila nagdalit sa imong mga anak sa bangkete sa Pasko. Ang imong lungsod ilang gibantayan diya sa gugma, gipahimsog sa pulong o gibuhong sa mga sakramento. Ang ilang kinabuhi ilang gihalad kanimo ug sa kaigsuonan ng limbasog sila nga mahimong larawan ni Kristo ug maunongong mga saksi sa pagtuo o paghigugma. Tungod niini Ginoo kami sa tim-os nga kalipay muduyog sa tanang mga anghel ug mga santos sa ilang pagdaig kanimo sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kaytas-an. Daygong nag-anhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kaytas-an. Santos gyud ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini, ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mong akong lawas, nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayo pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Papa, ako ang dili takos nga arsobispo sa Osamis. Uban sa tanang mga obispo ug mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himoa kaming ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios, si San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Hesukristo imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong, nga gitudlo kanato sa atong manunobos. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mayngon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga nagapuyog nagahari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsoonay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, natagi kami sa kalibutan. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanato lang sa kinabuhing dayon.
Amen. Magampo kita, o Ginoo, pinagi sa gahom nining misteryo, hupnga sa imong grasya ang imong alagad nga amo nga karon arsobispo sa Usamis, aron makapahimot unta kanimo ang pagtuman nako sa akong pagka magbalantay ug mudangat diri kanako ang balos nga walay katapusan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Magampo ang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, sa pangkata. Pinalipit kami dito sa mga limbong po sila saya. Kausanan kami naghangi kami. Thank you for coming. Salamat sa inyong presensya. Private naman tuturo ng abot madaymo. Salamat. Salamat. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug ang Dios nga makagagahom sa tanan magapanalangin kaninyo. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mahalad na ang santos nga misa, dad-a ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Wa mo si kuwa, saan pa sila?